Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan na minyo ug namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Sa Hesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babae niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Og gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kalibutan mga igsoon lumalabay, dili ni permanente. Ang kinabuhi sa dinhis kalibutan lumalabay, dili sad permanente. Gilingay mong tupad ing na dili ka permanente. Di ba? Ang uban wa gyud mulingi. Mahadlok man ta mudawat ana usahay nga kamatuoran nga di kita permanente lumalabay. Ako gahapon ni 60 nako, 60 years old. Salamat sa tanan nga ni celebrate og ni duyog sa akong selebrasyon niya, padayon pata og sige og himo sa akong pangandoy nga mao gyud tinuod nga selebrasyon, ang pagpanghatag og mga bugas ngadtos mga 3,600 ka mga kabos, tag 5 kilo ra noon, og ang pag-repair sa mga gubaon kaing balay dinhi sa ato, mga 60 ka buok 11 niya nanatay 7 nga na repaired niya. Kini magpadayon ni siya hangtod kanus mahuman. Ngano man tungod kay lumalabay ang kinabuhi dinhi, pero dunay nagpaabot nga hukom. Banhawon ta ni kamatay nato, matud pa sa tong ebanghelyo, banhawon ta
Nya kun angayantang pasudlon og langit, dunay laing matang sa kinabuhi didto nga mao ang kinabuhing way katapusan. Mura na tag mga anghel din ata mga matay. Pero didto na sa langit. Pero adto tas impierno, siguro kita nga mo na gitawag og kamatayong dayon, kana bang pagkawa nagyoy bili sa kinabuhi. Nganuman kay sa impierno ang kinabuhi sunugon sa kayo. Muna ilingi ay mong tupad ikaduhang lingi na gusto kang sunugon. Okay, pangutan na gusto kang sunugon. Nabitay na istorya na ako siya nga man ka father nga dili man kay ka mo pabor anang krimisyon kanang ipakrimit ba ang patay nako may mangyud ilubong kay natural manggina sugo man sana sa simbahan o niya mao man sana gibuhat sa lawas sa mga santos aduna hinoy-uban gipangsunog sama ni Santa Catalina gisunog man to siya pero gisunog ba to niya wa mo dukot ang kayo mo tingal ito nahitabo pero dili sila mo nagpakrimit nako kuan gud tabalaan gud ning atong lawas siya unya padir lain kay tan-awon oy nga lain kay bation ba nga ibutang ka didto niya ang mga ud mo hinahinay ka o di mo kalain ana sila nako nya di kalainan nga isugba kas kayo nako sige kuno be butangan ti kag od madara na nimo gwakle pero isugba tikas kayo ganahan ka so di sad nako may man kay patay naman sa tapader okay ra ginang sunugon nako nya ini kalubong sa nimo patay naman sad ka ikaos-od sa imong lawas patay naman sad ka unsa may naana so lain man gud imagino nako o lagi kayo lagi kamo kuno imagine hay may mas arang-arang iiksa kas mga od o iiksa kas kayo sige. Pero kanang duha, kanang od o kayo gihisgutan na ni Kristo nga isugba kas impierno diin ang kayo dili mamatay ug ang mga od dili mamatay. So kung maimpierno dayta mga igsoon kanang od o kanang kayo maunay magsigi og dagmal nato ug wa na nay katapusan. Ngilo kaayo ang impierno. Sige, ikatulong lingi. Ingna, gusto ko malangita. Sige, ingna. Sige na. Oh, kanang imong kuyog kinabuhi, dadanas langit. Nya, unsahon man pag puyo sa langit, mag-practice na ta dinhis kalibutan. Nya, unsa may atong praktison, ang pagkamanagsuon. Kay matod pa di Kristo, didto sa langit, wa na'y minyoay. Pulos na ta mga anak sa Dios basta mabanhaw na ta anak na ta sa Dios pasabot usa na lay atong amahan kitang tanan managsuon mao na dinhi sa atong misa magsige gitag ipakita ang panag-inigsuonay ang sa English dili kayo clear pero ang sa Cebuano nindot siya ba ang meaning kay kani manggong misa mao manggod ni ang selebrasyon dito sa langit. Nya panahon sa misa, kitang tanan sa matas Ginoo managsuon. Mabitan ang mo advice ko nga ayaw lang sa mo pagpangamin inig-ingon nga ipakita ang panag-inigsuonay ay sa mo nang amin-amin kay gipakita man na diha ang pagkaginikananay o pagkaanakay or pagkaapuhay o pagkaapuhan. Wa man na di man na mo'y meaning igsuon tang tanan. Nya dito sa langit mo na'y mahitabo ang mga banag asawa dito managsuo na lang nana ang mga managkabit dito igsuo na lang basta malangit mo nagi-practice na namo kaming mga pari ug madre di ba among tawag sister na mingon sa si sister father o managsuo na mo rin ang istorya di ba. Pero masipyat sada hitabo sang dili angay pero mo na ibutang na sunahuna nga igsuon ta nya kun ang imong igsuon
Way gikaon, mupakaon ka dili. Kung igsuon ginani mo nya niili kang igsuon nimo, di ka katon sa imong gikaon samtang ang imong igsuon ganganga in taon gatan-aw nimo way kaon, nya ikaw perti nimong habhab. Mo na nang hatag tag pagkaon sa mga way gikaon. Di ba? Dili gid Hinoo na ingon nga makasapar gina sa tanan nilang kagutom, pero may na lang ba gesture of brotherhood nga pakaon ta. So kamong nipalit og slot para atong si Tio nakapakaon na mo sa inyong igsuon, pwede na mong malangit. Di ba? Pakpakan na to ang namalit, be. Pila na atong halin sa si Tio? Nahalina na taog 34,468 slots, pero naapay 5,532 slots nga available. So ilahos tanig baligya hangtod karong, hangtod ugma Domingo, pamasin, mahurot ni siya, ha? Pero na ini-text na ako, ambot ganahan mamuani, siya padir, daghan pa man din ng balay nga ayuhonon, no? Kanila, inasan ni siyang isyo. Kung ang imong igsuon, hapit, way bungbong ang balay, way atop ang balay, gitabilan lang og mga tarpulin, o kana mga sako. Nya ikaw gapuyo kag balay nga nindot, konkrito, na pagi coral, air condition pa. Kung niila ka nga imong igsuon ang imong silingan nga wa gid intay tarong nga kahigdaan, makaako kag ligid-ligid dito sa imong katre nga naa ng mga tawhana sa imong palibot, imong mga igsuon. Ganahan ka? Uy. No, di ba mo tingog? Ingnang dili. Or ingnang, ganahan ako pa dir. Adto jud ka puntas kayo ana kung mao na imong batasan, mo na magpractice ta nga igsuon, mo nang nanabang punta nga maayo unta ng mga balay, dili gyud ingong nindoton kayo kay untay kwarta, may na lang makatarong-tarong tagjutay sa ilang higdaanan, ilang salog, ilang bungbong, di na kayo mo salisi ang iro sa di sad budit sugsod, ug ang atop dili na unta iniguan ritso dayong agas ana nanabang ta ana kay igsuon lagi. O nang dunay niingon ako, pader, 60 raman na ang imong tabangan, o niya, 140 man day na ang kanana ang nang-apply. Siya pwede ipadayo na lang na nimong si Tio, pader. Ni ana, ako sa una-una nako mo palit bagyod ka ni siya padayonon ni nako. Pero gabi pag birthday nako, ako mong gisgutan nga akong padayonon ang pagtabang aning 140 nga nang-apply kanilang sang 140, ayaw na lang tong uban, wa natay dawaton. Sugod karon hangtod sunod na kong birthday, paningkamutan ako nga kuan gid na ayo-ayo gid na, pero unahon ko tong 60 katong labing kuan gyud, labing lisod mo na akong instruction sa atong mga panday, pangitaon gyud tong labing lisod niya, unahon ang 60 nya human dayon isunod tong arang-arang lagjutay, katong bungbong ray problema, salog ray problema, pero ang atop arang-arang ayaw sa tog unaha. Pero kana yung all of the above, atop, bungbong, salog, portig yung lisura, unaha na. Ambot lang sa kaning atong mga panday ug mao ba na ilang gibuhat, ipaawahi na lang ng mga tagsa nalay ayuhonon ba ana. Pero atop importante kayo kay sige uwan to man sana siya. Sige, ato ning padayonon. Ingon ko, sige, atong padayonon. Gabi, akong giingon, mo average ni siya og tag 30,000 ang atong repair sa mga balay. Kay mudagan man, ay usay mo abot rag 20,000, nasa mo abot duldool 40,000, labi na gyud whole gyud nga balay atong bungkagon kay pertig yung gubauna nya atong patukuran o garang-arang moabot ang mga 40, abot pa gani dool 50, dana na sa sohol sa atong mga panday, so labor o materials ana. So naay niingon ako gabi nga, Father, mutampo o niya ako akong hatag pilag ito'y average, Father, nako 30,000 ana. So kamong mangigsoon, ihatag na inyong 30 dire. Ang 60 ako na maangkon man na sa sitio ang 60.
Katong 80 ka balay nga wapay ni angkon ala tagay kon yung tag 30,000 kay ako ng ato ng ayohon og padayon. Ngano man kay kining atong lumalabay nga kinabuhi dinhis kalibutan kung gamito nato sa pag-inig suunay sa usag-usa, anha diha ta mahimong qualified nga mosakas langit. Natanawas unang pagbasa si Antioco, hari siya. Ang iyang gibuhat siging kanang iyang sulngon o iyang buntugon ang iyang mga kaaway, panguhaon pagid niya ang ilang mga bahandi. Niabot yung panahon nga gikontra siya sa Ginoo, ang iyang mga gipangsulong wa na siya kapildi, sige na siya kapildi. Mismo ang Jerusalem, ang mga Hudiyo nakapildi na niya, purti niyang guula, hapit na siya mamatay niya. Naghunahuna siya nganong naingon ani mani, nakaamgo din siya tungod ay ni sa akong pagpanamastamas sa templo sa Ginoo, ug sa way igong hinungdan gipamatay nako ang mga tao. Katong 7 ka managsuon nga lalaki nga usa ka inahan, iya gutong gipatay nga wa man gitoy inungdan ang pagkaon ra man jug baboy maoy gibalibaran ato, iya yung gipatay. Karon nakaamgo na siya, nagtakilid in taon siyang naghigda pero di katog ngayon siya hapit nako mamatay. Kanay siguro gini siyang maimperno, pero mura masag nagmahay, mura siyag nagbasol ba, mura siyag naghinulsol. Inyong paminaw malangit ka ni basin kaya ang gikinahanglan sa Ginoo ang paghinulsol man, ang pag-ilaman nga kita sad-an nga kining atong pagkadawo, kining atong pagka-materialistic, kining atong gugmas kwarta muhatod ay ni nato ngadtos kamatayon nga dayon. Muna kamong gasigig tigom sa kwarta, pagbantay mga patyuno na mo, mura mong si Antioco. Pero kamong gasigig panghatag sa kwarta, congratulations, pwede na mo mamatay din his kalibutan, aron makasod na mos permanente nga kinabuhi dito sa langit. Kaning na naggubat karon ang kahakog nila sa gahom, ang kahakog nila ng bahandi, siging gubat, siging patay anang mga taong inosente sa mas gibuhat ni Antioco, Hari Antioco. Moabot yung panahon maghigda mong di katog o makaamgo na mo nga dili di ay permanente ang kinabuhi dinhi. Nya inigabot na ng panahon na tulisukon mo sa inyong tanlag sa mga dugo nganing agas, labinas dugo sa mga inosenting mga bata, inosenting mga civilians, apil pa ang mga masakiton nga nangamatay sa inyong kabuang aning gubat nga wa mo ila nga lumalabay ra gid ta aning kalibutana. Kamusang siging pangural anang inyong balay nga ang inyong silingan purti na ng tubig diha kay di na kaagi ang tubig, nalumsa na sila sa tubig, wa na sila klarog kahigdaan. Pagbantay mo magtakilid yun mo nga di nakatob ug maghingutas na mo, makaamgo mo nga padong na mosud nga way pagkamatay o kalayong di mamatay. Dili ni pagpanghadlok ha, usa ni siya kakamatuuran nga gisulti ni Kristo. Gilingay mong tupad sa katapusang higayon hing na may gidi ay mamalit kitag slat. Napa atong SBF dag kaning atong kumbento ato manang bag-ong gibalik. Nanatay halin nga 1,059 ka slots, pero naapay 58,941 slots nga tag 500 pesos per slot para na sa kumbinto, para na sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Ang ato sang disap para atong mapalit niya ang yuta og tiwas, karon na rabaning Lunes nato bayaran ang katong duha ka igsuon. Kay maumantoy ipauna lang usa og fully paid o niya ang maguwang kinamagwangan kay tulong na sila diha. Sugot lang kuno siya og atong padayonon ang installment. So makabayad naman ta sa duha ato sa nang lahuson. Pero naapatay gihimo naman atong 170 ang atong slots diha nga disap, naapay 29 slots. 141 na ang atong halin
na apay 29 slots nga available. Alalahusan lang sa ninyo palit aron atong magamit sa ato dinhing mga proyekto. Ato sang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. So kining tanan mga igsuon nga atong gibuhat, way laing tumong aron mapakita ang atong panag-inig suunay. Unsa may makaguba sa pagkamanagsuon ang ato gyung paghigugma aning kinabuhia nga lumalabay ug ang paghigugma aning mga bahandi ug mga butang nga lumalabay sama ng kwarta. Sa atong tubag sa salmo ni ingonta, magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. So ang kaluwasan nato naas Ginoo, wa sa kwarta, wa sa balay, wa sa yuta, wa aning atong mga gahom o kining atong mga positions o mga titulos kalibutan, kay pulos ni sila lumalabay. Pero dunay permanente o ginaot unta to atas langit. Wa na mga minyo dito, wa na dito mga lulog-lula, pulos na ta managsuon. Manindog na ta mga igsuon.